Again, atong i-congratulate ang ato ang mga higala nga tawag ini nga sakop og mga ministro sa Iglesia ni Cristo ni Manalo nga narehistro ni adtong Hulyo 27, 1914. Unya sa karon nga panahon sa 21st century, ang Pilipinas naapay gi-approve pud sab nga balaod concerning sa paghatag og recognition sa Iglesia ni Cristo ni Manalo sa Pilipinas, kasumala pa sa presidente, dating presidente Gloria Macapagal Arroyo, nga usa daw kuno kay exemplary panig-ingnan daw kuno sa mga Filipino dinhi sa nasod. And manang nigawas ang gipirmahan nga balaod, Republic Act 9645, nga known as an act declaring July 27 of every year as a special national working holiday, kay nagapunting kana sa gitawag og recognition sa founding anniversary sa Iglesia ni Cristo dinhi sa Pilipinas. Siyempre, kabalo man ta nga ang basis ni anang maong balaod kadtong ilahang rehistro ni abtong July 27, 1914 nga pinaagas pagparehistro ni Manalo nga ang founder, siyempre ang ilang supreme head, ang ilahang gitawag og ulo mao si Felix Manalo. Kaya actually kung imong tan-awon gyud ang rehistro, dili lang yun kasi Manalo ang founder, kung dili daghan ang mga founders sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, pero siya lang ang gitawag og supreme head. Kaya siya may, kung sa company, siya may originator, kung baga siya may nagtulak sa ubang mga founders to create and establish a religious corporation din sa Pilipinas. And the rehistro ni, again, July 27, 1914, unya ang mga founders nakabutang sa maong gitawag og rehistro. And syempre, pag magparehistro ka, naturalmente gyud na nga naagud nay tawag ining artikulo di incorporación. Sa una man gud, wala pa man gud secret sa Exchange Commission. Ang nasa una kining Office of the Division of Archives, Patented Properties of Literature, and Executive Office of Industrial Trademarks. So mo nay second ni adto. So every Filipino nga magtukod og ilahang corporation or magtukod og ilang organization nga ilang iparehistro sa gobyerno, kinahanglan ilabi nagnaa sila sa ilalom sa balaod sa Pilipinas and establish na ang kanang panggobyerno sa gitawag Pilipinas. So naturalmente dapat gid iparehistro. Nga naman kay na-establish man siya under or subject sa balaod sa gitawag og Pilipinas. So mo na hinungdan nga nag-exist legally ang maong tawag ining religious corporation. Actually, bisang pagkapila sa lamingon nga iglesia sa gitugon ni Ginoong Jesucristo, sa mata sa balaod gitawag sila religious corporation. And siyempre dito sa ilang artikulo di incorporation karo man dito that the said applicant who is Manalo, ang tawag ining maong aplikante ug katong iyahang mga incorporators ug katong kauban ng mga founders, that the said applicant who is Felix Manalo or who was Felix Manalo is the present head of the society named Iglesia ni Cristo. Mo na dili malimod ang kamatuoran nga kining Iglesia ni Cristo ni Manalo nga karon nga tuig niabot na silang 111 katuig, nagpasabot nga wa gyud ni koneksyon sa atong Ginoong Jesucristo. And ang maong balaod, Republic Act 9645, giri-recognize sa gobyerno ang ang legal existence dinhi sa Pilipinas. O dili lang kay nagapunting sa legal existence, kung dili nagapunting usab nga gi-recognize sila as tanang tawag ining made in the Philippines nga kining religious corporation. So man lang bisa pagkapila mo angkon ng Roma 16 nga Iglesia ni Cristo, magpabilin ang kamatuoran na kanang pundok nga nagsaulog karon sa 111 katuig, dili na iya na Ginoong Jesucristo, kung dili ang head of founder ana si Felix Manalo ug ang iyang mga kaubang mga Tagalog. So mo na kamatuoran, wala ko nang daot ang ako lang gibasihan kining Republic Act 9645, an act declaring July 27 of every year as a special national working holiday in recognition of the founding anniversary. Posible man yung founding anniversary ko pa nagsugod na ng panahon na. So, mo na mga higalag ba igsuon, and wala kong giingon nga bantay-bantay ta kay syempre kabalo man ta nga
kining maong tawag anang mga mini nga magtutudlo magbitbit gyud na sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. So kung nagbitbit na sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, naturalmente ang ilang magipang tudlo sumala pa nila subay daw kunos balang kasulatan, pero kung imuhang susihog sakto ang ilahang pagtuo, ang ilahang gitawag og pagtulunan, kabalota ug nasayod ta na kanang moong siktaha dili iyan ni Kristo. Ug nasayod ta kanang siktaha kay Iglesia ni Manalo dili na nagsugod kang Kristo o nagsugod na o gitukod ni Felix Manalo. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.